Mauna na itong pangita do. So guys, natay nakita no atong balikan. Boss, sali siya boss. Kaya namin palipay nga yatag sa imuha ba? Sir na sir. Dako, pag kayo ni siyang gamit sa imuha. Amat ka sir, medyo ko lang dahon tagaan ko sir. So what's up guys, no? Ako dahil si Jam Pagulaw. Kauban ako si Dodong, ang pakboy ng Tagom. So what's up tayo bahin karon or kabuang. Kay karong adlaw nakabantay mo mga tag taog cellphone. Napalit ako ni siya sa Boss iPhone. So kisa tong palit og mga cellphone nga iPhone o Android, bisita lang ninyo sa Mabini Street sa Tribao Building. So atong ihatag nga cellphone kining Realme Narzo 50A o napod siya power bank nga take light. Tumangita tag tao nga deserving nga mataga na to ani. So sa panyong pabot. Tara na. Tara. So guys, nata sa downtown proper no, mangita tag kisay deserving nga tao nga atong matagal sa cellphone. So libot-libot to na to ning downtown sa Tagum. Ug nata tayo makita. Nata karon sa Kwan Center. Sa karon nga generation guys no, kailangan na jud siya mga gadget like Kwan cellphone kay gamit din na siya sa mga kontak-kontak. So, ngita ta diri wa pa man tayo nakita nga matagaan sa cellphone nga Realme nato no. Data karon sa historical. Libot-liboto nato ning downtown mantud sa makita na tao nga atong matagaan sa cellphone. So guys, nanata diri sa may rotary no. Mailan ninyo kay nay kabaw, nay sani kanindako nga durian nga lugo. Dong, ganina ra ta siglibot-libot ba? Lagi pre. Pwede kita nga matagaan ba? Deserving tagaan ng cellphone ba? Maganino sayang kayo. So din dapat dong di kita mo surrender og pangitag tao nga atong matagaan. Libuto na tong Tagom. Balag magabian ta. Pre, ano na lang? Unsa man po da? Di lang na to nadayonon pre. Kasi di dayon na nayoy. Ako kay nang gituyog palit no kay pangatag na ko sa deserving nga tao. Sayang manggod. Kasi sayang. Gamit pa na ko ni ba? Kabuang nimo na kay cellphone. Kanina mo sa tinuyok very good. Wag kita nakita nga kuan ba mataganan ni ang deserving kitagaan. Pat matag na to na karong adlaw. Oh, Sige, sige. Mga dito mo undangan ni, tayo matagaan. pagdali na dio. Kita makita ta karon. Madto ta karon sa kwan. Siguro ta pa mga kwentes padung ta kwan la Pilipinas. Tara. Basi balag maaptan tag nilibot sa Tagum dong. So guys, nana to sa may seminary nga road no. Isa kaya ang deserve nga matagaan sa atong cellphone no. Balag init kay adlaw basta mahatag na nato ang cellphone. Ikating pa si Dodong sa eskwelahan para lang makasabay sa kuwa nga mahatag din nga cellphone karong adlaw. Karon guys, padung siguro to sa t-shirt nga eskwelahan batin dahil natin makitaan nga dito so muna ipadulong nga eskwelahan sa t-shirt. Ay dong, kabantay ka pa dong kasi mauna na itong pangita dong. So guys, natin nakita no atong balikan. Sir, unsa na imong ginabuhat sir? Ngitag plastic. Ano man? Pangkaon ako. Pangkaon nimo pa ka nagkaon? Wala pa jud. Taga-asa day ka day sa imong pamilya? Surigao ko. Taga Surigao? Uy. Unya, moro na imong panginabuhi. Oh, makakita ko plastic.
Dili lang sa mga basurahan, nangita ko plastic, saya po makikita ko kuan bakal. Dugay na ka diri sa tagom nagpuyo. Bago-bago ra ko dire. Pila na ka bulan? Mga kinsina pa. Pilsina pa? Nga asa po ka nagatulog? Nag-asa ra. Pag-asa ra, o asa ka madto. Asa ko magabinan, dito ra po ko muhog. Nan, uya po dahil mo, no? So, pre, tawag sa pre. Pre, ang cellphone, pre. Boss, sali sa boss. Kaya namin palipay nga yatag sa imuha ba? Sir na sir. Dako, pag kayo ni siyang gamit sa imuha. Kani, ganina rami naglibot-libot sa tagom. Ikaw dyan mong naswerte nga nakitaan. Kabalo ka nga kanina ra gyud sig tuyok. Ganina. Diyos may So, nakita ikaw yun. lang ukab. Para ginasi mo gyud. Salamat ka na, sir. Dapat magamit nimo na. Unsa may maingon nimo ani? Salamat kay sir. I-open. Abre lang, abre. So na kay brand new ra nga power bank. Napoy power bank. Dol. Power bank. And Salamat cellphone. kay sir. Kadaghan tao sir. Tagaan ko yung cellphone sir. Sir, salamat kay ni sir. Kasurigaw ka? Yung kinagdabtan ba? Ano yung ko nagdawam sir ba na mataga akong cellphone sir. Okay na sir. Matag pod may kuan nimo kaning pangkaon nimo gamay lang ni nga kantidad. Para pod makakaon ka ba? Oh, makatabang na ni sa imo. Tabang ba? Siguro. Oh. Itong na mga Ikuha na lang. Kawata lang ni. Kumuta na lang sir, kumuta. Katagak. Pre, kwa pre. Salamat kay ni sir. Oh. Dako makakontak na jud ko sa kong pamilya ni sir ba. Sorte kay ka sir. Kailan pa di ka sa mga numbers ng pamilya day? Ni search lang na ako ang kuan. Naman ko iyaan pat ba. Taga sa imong iyan. Surigao pod. Surigao. So makontak pa nimo sila ron. Oh, kabalo mo ko sa apelyido. Ah, sige. Salamat kay sir. Medyo ko nagdahom tagaan ko sir. So dungagan pa na ako na imong kasa para dili na kay ka mahago sige pangitag bakal. Uli na jud ko na sir. Panguli nimo Nga. ba? Amping nga. Amping nga. Salamat kay sir. Bantayo jud imong cellphone ang power bank ko. Badlay-badlay rin sa tagong kay dagang ikawatan diri. Salamat kay sir. Nya pagkaon na. Nay karinderya dito sa nan. Sige. Amping nga. Salamat sir. Amping po sir. Guys, success na nana dito natabangan. So, dong, unsay mo maingon dong? Akong maingon ako is successful atong pagbuhat karon nga na nakakita kita nga na matagaan sa tuang kuan premyo ug nakahatag tag pangkaon pud atong tawana kay luoy kayo ba. So guys, kung gusto pa mo nga dagan tag matabangan do, please paki-share ko ani nga video. Pre. Ang nga eh. Ano man? Wala tay kwarta. Sure oy. Wala Ato tayong na yung tubil. Ha? Wala tay pang tubig sa motor. Bate pantubil. Ano maghihatag tanan? Ang bilin ka tagamay sa tuwa. Ta bawion na to pud apil ng cellphone ta. Asa man nakita? Asa mo to siya? Turo. Tara. Asa mo to? Tara. Damay, ang trabaho ani tabang-tabang lagi ba way nabilin sa tuwa. Padali. Wala ka pre. Dali pre. So what's up guys, now gusto ba ka makakwarta nga naras yung balay na ako introduce sa inyo nga dula mo na ang Lucky Lion. I-click lang nyo ang link na sa comment section ini-download kini. Sa pag-register kailangan lang siya cellphone number, password, captcha o referral ID. And then pag sulod mo sa dula na kayo automatic nga 6 peso coins nga pwede mong experiment og dula diha. May Dragon Tiger, color game, color lang. Kung gusto ka makasya, ni-click lang plus size sa taas, then Gcash sa gapoy gamit. Try 200, 500, up to 30,000. So kung pinaka-paborito nga dula is kining color game. Mupili lang kang color dia, and then og tama mo mapilihan nga color, pwede na ka mo daog. And then og madaugan ka, og gusto ka mo ka-shout, i-click lang ang withdraw sa baba, then Gcash sa gapoy gamit. So unsa pa ninyong ipabot, dulain na ninyo ang Lucky Lion.